Hi mga langga, nag-grib kog munggo. So, magluto kog munggos para sudan sa pamahaw. Please watch and subscribe to my YouTube channel. Ito natin yung munggo. Nag-wait ako talaga ngayon. Parang ang sarap kumain. Then mga langga akong ilisdan o silupin ang akong baligya nga tupperware kay nakuan. Nangabuling na siya. Kung may isuroy unya kay naamay mo. Order ani nga tumbler. So kinalan baghuan akong silupin kay comment po kayo, ganahan mo mag-order mga langga. Baligya taan eh. Magsugot ang baligya. Ano? Ihatagan akong brato. Basta paliton siya. Isuroy man nina ako good. Kinapoy manguha. Kung makalis mo o kanang inyong paliton. Pakyawon siya. Mahal din nga silupin ay. Sulod yun siya. Hasta ka ni para dili kuan. Baguhan ako kuan. Dili ko mo. So, unya is mamahaw ko kay mujuti man ko. Mujuti ko sa pantalan. Isulod na ko ang trademark sa kuan sa Tupperware. O, diba? Pagsuroy na ko hala, bongga ang baligya sa bayot. Bongga. O, diba? Bongga yan. Bebenta ko yan. Uy. Ito, may 2 liters ako. Malaki, oh. Good for 1 family, oh. Dibag-uhan ako mga silupin para ninyo tanaw. Then, sorry man ko sa kuan sa elementary o sa high school. Nagkamamanguha ni mga maestra. So, ako ay ang Panginoon. Ang lang good kay. Sige nga na naman. So, unya ha, magkaon sa ako. Update mo. Mga una ta. Ang sudan is munggos. Kato kong gilatan ganina. Oh, dara. Dayon na ay kape. Dili na ng kape dapit. Uy, kay murag. Lisod ang panahon. Ang munggos kay wala kayo makuan, wala kayo malata. Pero makaon naman, dalarag smile. No, tabang wala malata ang munggos doy. Pasugo kog bata bulag sa tindahan, wa mga bata nga ni butho. Ano eh? But lang. Natingala jud ko. Nag-atang-atang ko sa mga bata, bawa may ni buto bisa isa ka buk bata. Kanya. Tanan init, luto init, init kayo ang munggos. Tanan na lang halos init. Sama sa gugma nga ga-init-init nga ga-uros-uros. O di ba? Among luto is kuan, mais. Dili man mo kuan si mama o kanang humay kay makadaot man na niya sa iyang health.
Nga unang tama, pamahaw pa man ito kay kuha man ito eh. Mula rin sumakog duty sa Pantalan, kay duty may nakulong hibis. Nga mga unang taha, pangauna po mo dira. Aray. Lami jud unta ni katong napay bulad. Kisa mo gapa-sounds. Uy, ganina nga wala ko nag-video na. Walay magpa-sounds pero ug mag-video ko magpa-sounds. Bawal man gud kay maka-copyrighted. Okay. Tukar po ba? Ano na wala. Dami naipatula, wa may patula eh. Uy, ako'y galuto ani diyo eh. Munggos, okra ra do eh. Katong bulinaw ba no? Hulap to. Nahalot nga, mga ako kaon ha. Salamat sa tanan og thank you sa mga support. God bless.